Hello, welcome back to another episode of my Bisaya conversation. Ako magluto og pritong manok para panihapon. I am going to cook fried chicken for dinner. Ako magluto og pritong manok para panihapon. Ako magluto, I am going to cook. Pritong manok, fried chicken. Para, for. Panihapon, dinner. Ako magluto, I am going to cook. Pritong manok, fried chicken. Para, for. Panihapon, dinner. Nimo ang pritong manok para panihapon? G. Do you like fried chicken for dinner? G. Gusto ba nimo ang pritong manok para panihapon? G. Do you like fried chicken for dinner? Gusto ba nimo? Do you like? Pritong manok, fried chicken. Para, for. Panihapon, dinner. Gusto ba nimo? Do you like? Pritong manok, fried chicken. Para, for. Panihapon, dinner. Oo, gusto nako ang pritong manok para panihapon. Yes, I like fried chicken for dinner. Oo, gusto nako ang pritong manok para panihapon. Yes, I like fried chicken for dinner. G. Maggamit ba ka og kaha sa pagluto? G. Do you use frying pan for cooking? G. Maggamit ba ka og kaha sa pagluto? G. Maggamit ba ka og kaha sa pagluto? Maggamit ba ka? Do you use? Kaha, frying pan, sa pagluto, for cooking. Maggamit ba ka? Do you use? Kaha, frying pan, sa pagluto, for cooking. Maggamit ba ka? Do you use? Oo, maggamit ko og kaha para sa pagluto. Yes, I will use frying pan for cooking. Oo, maggamit ko og kaha para sa pagluto. Oo, yes, maggamit ko, I will use kaha, frying pan, para sa pagluto, for cooking. Oo, yes, maggamit ko, I will use kaha, frying pan, para sa pagluto. Ang amahan nagluto sa kusina. The father is cooking in the kitchen. Ang amahan nagluto sa kusina. Ang amahan nagluto sa kusina. Ang amahan, the father, nagluto, cooking, sa kusina, in the kitchen. Ang amahan, the father, nagluto, cooking, sa kusina, in the kitchen. Ang amahan, the father. Nakit-an nako akong inahan nga nag-andam para pamahaw. I saw my mother preparing for breakfast. Nakit-an nako akong inahan nga nag-andam para pamahaw. Nakit-an nako, I saw, akong inahan, my mother, nag-andam, preparing, para pamahaw, for breakfast. Nakit-an nako, I saw, akong inahan, my mother, nag-andam, preparing, para pamahaw, for breakfast. Nakit-an nako ang batan-on nga naghiwa og gulay sa lamesa. I saw a teenager cutting vegetables at the table. Nakit-an nako ang batan-on nga naghiwa og gulay sa lamesa. Nakit-an nako, I saw, Batanon, teenager. Naghiwa, cutting. Vegetable, gulay. Sa lamesa, at the table. Nakit-an nako, I saw. Batanon, teenager. Naghiwa, cutting. Sa lamesa, at the table. Ang magtiayon kay nagluto sa kusina samtang nag-istorya. The couple is cooking in the kitchen while talking. Ang magtiayon kay nagluto sa kusina samtang nag-istorya. Ang magtiayon, the couple, kay nagluto, is cooking, sa kusina, in the kitchen, samtang, while, nag-istorya, talking. Magtiayon, the couple, kay nagluto, is cooking, kusina, in the kitchen, and nag-istorya, talking. Ang bana nga nagsuot og bughaw nga sanina nagpahiyom. The husband that wears a blue shirt is smiling. Ang bana nga nagsuot og bughaw nga sinina nagpahiyom. Ang bana nga nagsuot og bughaw nga sinina nagpahiyom. Ang bana, the husband, nga nagsuot, that wear, bughaw, blue, sanina, shirt, nagpahiyom, smiling. Ang bana, the husband, nga nagsuot, that wear, bughaw, blue, sanina, shirt. Ang asawa nagpahiyom samtang nagukay sa kaha. The wife is smiling while staring at the frying pan. Ang asawa nagpahiyom samtang nagukay sa kaha. Ang asawa, the wife, nagpahiyom, smiling, samtang, while, nagukay, staring, sa kaha, at the frying pan. Ang asawa, the wife, nagpahiyom, smiling, samtang, while, nagukay, staring, sa kaha. Naay daghang gulay sa bandeha. There are lots of vegetable at the tray. Naay daghang gulay sa bandeha. Naay daghang gulay sa bandeha. There are lots of vegetable at the tray. Naay, there are, daghang, lots, vegetable, gulay, sa bandeha, at the tray. Naay, there are, daghan, lots, gulay, vegetable, sa bandeha, at the tray. Naay hilaw nga manok sa lamesa. There is a raw chicken at the table. Naay hilaw nga manok sa lamesa. Naay hilaw nga manok sa lamesa. Naay, there is, hilaw, raw, manok, chicken, sa lamesa, at the table. Naay, there is, hilaw, raw, manok, chicken, sa lamesa, at the table. Pagbantay sa hait na kutsilyo. Watch out for the sharp knife. Pagbantay sa hait na kutsilyo. Pagbantay sa hait na kutsilyo. Pagbantay, watch out. Hait, sharp, kutsilyo, knife. Pagbantay, watch out. Hait, sharp, kutsilyo, knife. Pagbantay, watch out. Hait, sharp, kutsilyo, knife. Mupalit ko og vanilla ice cream. Gusto ka magpapalit sa ako? I will buy a vanilla ice cream. Do you want me to buy you one? Mupalit ko og vanilla ice cream. Gusto ka magpapalit sa ako? Mupalit ko, I will buy. Gusto ka magpapalit sa ako? Do you want me to buy you one? Muadto ko sa palengke para mopalit og itlog. Gusto ka mukuyog? I will go to the market to buy eggs. Do you want to come with me? Muadto ko sa palengke para mopalit og itlog. Gusto ka mukuyog? Muadto ko, I will go. Sa palengke, to the market, to buy. Para mupalit itlog, egg. Gusto ko mukuyog. Do you want to come with me? Muadto, I will go. Oo, gusto ko mukuyog sa imo. Yes, I want to come with you. Oo, gusto ko mukuyog sa imo. Yes, I want to come with you. Oo means yes. Gusto ko, I want to. Mukuyog nimo, come with you. Kabalo ka asa ibutang ang mga hugason? Do you know where to put the dirty dishes? Kabalo ka asa ibutang ang mga hugason? Kabalo ka means do you know? Asa, where? Ibutang, put. Hugason, dirty dishes. Hugason. Ang mga bata kay naglakaw tunga sa dalan. The children are walking at the middle of the road. Ang mga bata kay naglakaw tunga sa dalan. Ang mga bata, children, naglakaw, walking, tunga, in the middle, dalan, road. Ang mga batang lalaki kay naglingkod sa salog. The little boys are sitting on the floor. Ang mga batang lalaki kay naglingkod sa salog. Mga batang lalaki, little boys, naglingkod, sitting, salog, floor. The floor. Ang batang lalaki kay nagkalot para magtanom og prutas. The boy is digging to plant some fruits. Ang batang lalaki kay nagkalot para magtanom og prutas. Batang lalaki, boy, nagkalot, digging, para magtanom, to plant, prutas, fruits. Duha niya ka amigo ang niadto para tabangan siya. Two of his friends come to help him. Duha niya ka amigo ang niadto para tabangan siya. Duha niya ka amigo, two of his friends, niadto, come, tabangan, help, siya, him. Duha niya ka amigo. Ang duha ka bata nga babae kay nagbitbit og balde. The two little girls are carrying a bucket. Ang duha ka bata nga babae kay nagbitbit og balde. Duha, two. Bata nga babae, little girl. Nagbitbit, carrying, balde, bucket. Ang duha ka babae kay naglimpyo sa salog. The two girls are cleaning the floor. Ang duha ka babae kay naglimpyo sa salog. Duha, two, babae, girl, naglimpyo, cleaning. Salog, floor. Ang naa sa wala nga babae kay nanarapo sa bintana. The girl on the left side is wiping the windows. Ang naa sa wala nga babae kay nanarapo sa bintana. Ang naa sa wala nga babae, the girl on the left side, nanarapo, wiping, bintana, window. Ang duha ka batang babae naglimpyo sa balay. The two little girls are cleaning the house. Ang duha ka batang babae naglimpyo sa balay. Duha, two, batang babae, little girls, naglimpyo, cleaning, balay, house. Ang lalaki kay nagluto sa kaha gamit ang kalayo. The man is cooking on the frying pan using fire. Ang lalaki kay nagluto sa kaha gamit ang kalayo. Lalaki, man, nagluto, cooking, kaha, frying pan, gamit ang, using, kalayo, fire. Ang batan-on kay naghugas og plato sa lababo. The teenager is washing dishes at the sink. Ang batan-on kay naghugas og plato sa lababo. Batan-on, teenager, naghugas, washing, plato, dishes, lababo, sink. Ang batang lalaki nagdula sa balas. The little boy is playing at the sand. Ang batang lalaki nagdula sa balas. Batang lalaki, the little boy, nagdula, playing, sand, balas. Daghang batan-on ang nagtrabaho sa pukot. A lot of teenagers are working on the fishing net. Daghang batan-on ang nagtrabaho sa pukot. Daghang batan-on, a lot of teenager, nagtrabaho, working, pukot, fishing net. Pukot, fishing net. Naay unom ka lalaki nga nagsakay sa bangka. There are six men riding on the boat. Naay unom ka lalaki nga nagsakay sa bangka. There are six. Naay unom. Lalaki, men, nagsakay, riding, bangka, boat. Ang bangka nga color puti, lunhaw og itom. The boat that is color white, blue, and black. Ang bangka nga color puti, lunhaw og itom. Bangka, boat, color, puti, white, lunhaw, green, itom, black. Naay bughaw nga bangka di makina. There is a blue motor boat. Naay bughaw nga bangka di makina. Naay, there is, bughaw, blue, bangka di makina, motor boat. Bangka di makina. Naay abuhon nga langgam ibabaw sa makina. There is a gray bird above the engine. Naay abuhon nga langgam ibabaw sa makina. Abuhon, gray, langgam, bird, ibabaw, above, makina, the engine. Puti kaayo ang panganod sa kalangitan. The clouds in the sky are very white. Puti kaayo ang panganod sa kalangitan. Puti kaayo, very white. Panganod, clouds. Kalangitan, sky. Langit, sky. Panganod, cloud. Naay daghang mabulokon nga bulak sa hardin. There are many colorful flowers at the garden. Naay daghang mabulokon nga bulak sa hardin. Naay daghang, there are many, mabulokon, colorful, bulak, flower, hardin. Ang tiguang nga lalaki kay nagkabo og tubig. The old man is fetching water. Ang tiguang nga lalaki kay nagkabo og tubig. Tiguang nga lalaki, old man, nagkabo, fetch, tubig, water. Tiguang nga lalaki, old man, nagkabo, fetch, tubig. Magtutudlo, kumusta imong adlaw? Teacher, how's your day? Magtutudlo, kumusta imong adlaw? Teacher, how's your day? Magtutudlo, teacher, how's your day? Kumusta imong adlaw? Kumusta imong adlaw? Pwede nimo gunitan ang gamayng bowl kadiyot? Can you hold the little bowl for a while? Pwede nimo gunitan ang gamayng bowl kadiyot? Pwede nimo, can you, gunitan, hold, gamay, little, kadiyot, for a while. Ang mag-uyab kay naglakaw sa baybayon. The couple are walking along the seashore. Ang mag-uyab kay naglakaw sa baybayon. Ang mag-uyab kay naglakaw sa baybayon. Mag-uyab, couple, naglakaw, walking, baybayon, seashore. Mag-uyab, couple, naglakaw, walking, baybayon, seashore. Gusto ko magsuot og itom nga sapatos. I want to wear black shoes. Gusto ko magsuot og itom na sapatos. Gusto ko magsuot og itom na sapatos. Gusto ko, I want, musuot, wear, itom, black, sapatos, shoes. Gusto ko, I want, musuot, wear, itom, black, sapatos, shoes. Ang iro dili makalupad. The dog can't fly. Ang iro dili makalupad. Ang iro dili makalupad. Iro, dog, dili, can't, lupad, fly. Iro, dog, dili, can't. Nakakita ko og lima ka manok na nagdagan sa dalan. I saw 5 chicken running on the road. Nakakita ko og lima ka manok na nagdagan sa dalan. Nakakita ko, I saw, lima, 5, manok, chicken, nagdagan, running, dalan, road. Nakakita ko og unom ka lobo naglupad sa langit. I saw 6 balloon flying at the sky. Nakakita ko og unom ka lobo naglupad sa langit. Nakakita ko, I saw, unom, 6, Lobo, balloon, naglupad, flying. Nagpalit ko og lobo sa merkado. I bought a balloon at the market. Nagpalit ko og lobo sa merkado. Nagpalit ko og lobo. Nagpalit ko, I bought, lobo, balloon, merkado, market. Nagpalit ko, I bought, lobo, balloon, merkado, market. Nagsuot ko og puti na bestida kagahapon. I wore white dress yesterday. Nagsuot ko og puti na bestida kagahapon. Nagsuot ko, I wore, puti nga bestida, white dress, kagahapon, yesterday. Nagsuot ko, I wore, puti nga bestida, white dress, kagahapon, yesterday. Naay daghang hulmigas sa kahoy. There are a lot of ants on the tree. Naay daghang hulmigas sa kahoy. Naay daghang hulmigas sa kahoy. There are a lot of ants on the tree. Naay daghan, there are a lot, hulmigas, ant, kahoy, tree. Naay daghan, there are a lot, hulmigas, ant, kahoy, tree. Nakit-an nako ang batang babae nagdula sa hulmigas. I saw the little girl playing the ants. Nakit-an nako ang batang babae nagdula sa hulmigas. Nakit-an nako ang batang babae nagduwa sa hulmigas. Nakit-an nako, I saw, batang babae, little girl, nagdula, playing, hulmigas, ants. Ako nagtan-aw sa batang babae nagdagan sa karsada. I am watching the little girl running on the street. Ako nagtan-aw sa batang babae nagdagan sa karsada. Ako nagtan-aw sa batang babae nagdagan sa karsada. Ako nagtan-aw, I am watching, batang babae, little girl, nagdagan, running. Nakit-an nako ang langgam naglupad sa langit. I saw the birds flying on the sky. Nakit-an nako ang langgam naglupad sa langit. Nakit-an nako ang langgam naglupad sa langit. Nakit-an nako, I saw, langgam, the bird, naglupad, flying, langit, sky. Nakit-an nako, I saw, langgam, bird, naglupad, flying. Ako nagpalit og pula nga lobo. I bought a red balloon. Ako nagpalit og pula nga lobo. Ako nagpalit og pula nga lobo. Ako nagpalit, I bought, pula, red, lobo, balloon. Ako nagpalit, I bought, pula, red, lobo, balloon. Ako nagpalit og lima ka mangga. I bought 5 mangoes. Ako nagpalit og lima ka mangga. Ako nagpalit og lima ka mangga. Ako nagpalit, I bought, lima, 5, mangga, mango. Ako nagpalit, I bought, lima, 5, mangga, Mangoes. Ako nagpalit og isa ka dosena nga itlog sa palengke. I bought one dozen of eggs at the market. Ako nagpalit og isa ka dosena nga itlog sa palengke. Ako nagpalit, I bought, isa ka dosena, one dozen, itlog, egg, palengke, market. Ako nagpalit, I bought, isa ka dosena, one dozen. Ako nagpalit og bag-ong sayal para sa akong kaugalingon. I bought new skirt for myself. Ako nagpalit og bag-ong sayal para sa akong kaugalingon. Ako nagpalit, I bought, bag-ong sayal, new skirt, para sa akong kaugalingon, for myself. Ako nagpalit og isa ka galon nga tubig. I bought 1 gallon of water. Ako nagpalit og isa ka galon nga tubig. Ako nagpalit, I bought, isa ka galon, 1 gallon, tubig, water. Tubig, water. Nanguha ko og pula nga rosas sa hardin. I pick red rose at the garden. Nanguha ko og pula nga rosas sa hardin. Ako nanguha, I pick, pula, red, rosas, rose, hardin, garden. Ako nanguha, I pick. Ako nagpalit og isa ka dosena nga rosas para sa akong amiga. I bought one dozen of roses for my friend. Ako nagpalit, I bought, isa ka dosena, one dozen, rosas, rose, para sa akong amiga, for my friend. Nagpalit akong mama og chocolate para panghinam-is. My mother bought chocolate for dessert. Nagpalit akong mama og chocolate para panghinam-is. Nagpalit akong mama og chocolate para panghinam-is. Nagpalit, bought, akong mama, my mother, chocolate, chocolate, para panghinam-is, for dessert. Nakit-an nako ang naglupad nga eroplano. I saw flying plane. Nakit-an nako ang naglupad nga eroplano. Nakit-an nako, I saw, naglupad, flying, eroplano, airplane. Naglupad, flying, eroplano, airplane. Mopalit ko og kotse sa Lunes. I will buy a car on Monday. Mopalit ko og kotse sa Lunes. Mopalit ko og kotse sa Lunes. Mopalit ko, I will buy, kotse, car, Lunes, Monday. Mopalit ko, I will buy, kotse, car, Lunes, Monday. Suoton nako ang bughaw nga sinina ugma. I will wear the blue skirt tomorrow. Suoton nako ang bughaw nga sinina ugma. Suoton nako, I will wear, bughaw, blue, sinina, shirt, ugma, tomorrow. Suoton nako, I will wear, bughaw, blue, sinina, short. Moadto ko sa balay sa atong silingan. I will go to our neighbor's house. Moadto ko sa balay sa atong silingan. Moadto ko sa balay. Muadto ko, I will go. Balay, house. Atong silingan, our neighbor. Atong silingan, our neighbor. Balay, house. Ako, magluto og panihapon karong gabii. I will cook dinner tonight. Ako, magluto og panihapon karong gabii. Ako, magluto. I will cook panihapon, dinner, karong gabii, tonight. I will cook panihapon, dinner, karong gabii, tonight. Pauli na sa balay bago pa muulan. Go home now before it rains. Pauli na sa balay bago pa muulan. Pauli na sa balay. Go home, bago, before, ulan, rain. Pauli na sa balay, go home, bago, before, ulan, rain. Lami kaayo ang chocolate. The chocolate is very delicious. Lami kaayo ang chocolate. Lami kaayo ang chocolate. Lami kaayo, very delicious. Ang chocolate, the chocolate. Lami kaayo, very delicious. Ang batan-on nagkaon og saging samtang gamit iyang cellphone. The teenager is eating banana while using her phone. Ang batan-on nagkaon og saging samtang gamit iyang cellphone. Ang batan-on, the teenager, nagkaon, eating, saging, banana, samtang, while, gamit, using, cellphone, cellphone. Ang duha ka bata nga babae naghiwa og panakot. The two little girls are cutting the spices. Ang duha ka bata nga babae naghiwa og panakot. Duha ka bata nga babae, two little girls, naghiwa, cutting, panakot, spices. Panakot, spices. Ang amahan nagtudlo og luto sa iyang anak. The father is teaching his son to cook. Ang amahan nagtudlo og luto sa iyang anak. Ang amahan, the father, nagtudlo, teaching, sa iyang anak, his son, luto, cook. Nakit-an nako iyang inahan sa basakan. I saw his mother at the rice field. Nakit-an nako iyang inahan sa basakan. Nakit-an nako, I saw, iyang inahan, his mother, basakan, rice field. Basakan, rice field. Nagtanom sila og humay sa basakan. They are planting rice at the field. Nagtanom sila og humay sa basakan. Nagtanom sila og, they are planting, humay, rice, basakan, rice field. Nagtanom sila, they are planting. Init kaayo karong adlawa. It is really hot today. Init kaayo karong adlawa. Init kaayo karong adlawa. Init kaayo, is it really hot? Karong adlawa, today. Init kaayo, is it really hot? Ang bata naligo sa bomba sa tubig. The child is taking a bath at the water pump. Ang bata naligo sa bomba sa tubig. Ang bata, the child, naligo, taking bath, bomba sa tubig, water pump. Naligo, taking a bath. Bomba sa tubig, water pump. Nakit-an nako ang pito ka bata nagduwa sa ulan. I saw seven children playing in the rain. Nakit-an nako ang pito ka bata nagduwa sa ulan. I saw, nakit-an nako, seven, pito, children, bata, playing, nagduwa, in the rain, sa ulan. I saw. Ang duha ka bata naglingkod sa bangko sa kusina. The two children were sitting on the kitchen bench. Ang duha ka bata naglingkod sa bangko sa kusina. The two, ang duha, children, kabata, were sitting, naglingkod, on the kitchen bench, sa bangko sa kusina. Akong nakit-an ang lalaki naggunit og pukot gikan sa bangka. I saw the man holding the fishing net from the boat. Akong nakit-an ang lalaki naggunit og pukot sa bangka. I saw, akong nakit-an, the man, ang lalaki, holding, naggunit, fishing net, pukot, from the, gikan sa, boat, bangka. Ang amahan nagkalot sa yuta para magtanom. The father dig the ground to plant. Ang amahan nagkalot sa yuta para magtanom. Ang amahan nagkalot sa yuta para magtanom. The father, ang amahan, dig, nagkalot, digging, the ground, sa yuta, to plant, para magtanom. Digging, nagkalot. Dig, nagkalot, the ground, sa yuta, to plant, para magtanom. Akong nakit-an ang pagkaon giluto sa kalayo. I saw the food was cooked on the fire. Akong nakit-an ang pagkaon giluto sa kalayo. I saw, akong nakit-an, the food, ang pagkaon, was cooked, giluto, sa fire, kalayo. Naay mga batan-on naglakaw sa karsada. There are young people walking down the street. Naay mga batan-on naglakaw sa karsada. Naay mga batan-on naglakaw sa karsada. There are, naay mga, young people, batan-on, walking down, naglakaw sa, the street, karsada. The street, karsada. Ang pagkaon giluto sa kalayo. The food was cooked over the fire. Ang pagkaon giluto sa kalayo. Ang pagkaon giluto sa kalayo. The food, ang pagkaon, was cooked, giluto, over the fire, sa kalayo. The food, ang pagkaon, was cooked, giluto, over the fire, sa kalayo. Ang inahan Nagbitbit og balde. The mother is carrying a bucket. Ang inahan nagbitbit og balde. Ang inahan nagbitbit og balde. The mother, ang inahan, is carrying, nagbitbit, bucket, balde. The mother, ang inahan, carrying, nagbitbit, bucket, balde. Ang mga lalaki nagtrabaho sa atop. The men work on the roof. Ang mga lalaki nagtrabaho sa atop. The men work on the roof. Ang mga lalaki, the men work, nagtrabaho, on the roof, sa atop. The men, ang mga lalaki, work, nagtrabaho, on the roof, sa atop. Gamayng bata naglingkod sa paa sa amahan. Little child sitting at father's lap. Gamayng bata naglingkod sa paa sa amahan. Gamayng bata, little child, sitting, naglingkod, at the father's lap, sa paa sa amahan. Little child, gamayng bata, sitting, naglingkod. Naay bangka sa baybayon. There is a boat on the beach. Naay bangka sa baybayon. Naay bangka sa baybayon. There is, naay, a boat, bangka, on the beach, sa baybayon. Sa baybayon, bangka. Dalaga naglakaw sa baybayon. The girl is walking on the beach. Dalaga naglakaw sa baybayon. The girl, ang dalaga, walking, naglakaw, on the beach, sa baybayon. Ang dalaga naglakaw sa baybayon. Ang duha ka babae naglimpyo sa salog. The two women were cleaning on the floor. Ang duha ka babae naglimpyo sa salog. Ang duha ka babae naglimpyo sa salog. The two, ang duha ka, women, babae, were cleaning, naglimpyo, the floor, sa salog. The two, ang duha, women, babae, were cleaning, naglimpyo, the floor, sa salog. Gamayng bata naglingkod sa salog. Little child is sitting on the floor. Gamayng bata naglingkod sa salog. Gamayng bata naglingkod sa salog. Little child, gamayng bata, sitting, naglingkod, on the floor, sa salog. Little child, gamayng bata, sitting, naglingkod, on the floor, sa salog. Ang lalaki nagluto sa kaha gamit ang kalayo. The man cooked in pan using the fire. Ang lalaki nagluto sa kaha gamit ang kalayo. The man, ang lalaki, cook, nagluto, in pan, sa kaha, using, gamit, the fire, ang kalayo. Ang batang babae naghugas og plato sa kusina. The girl is washing a plate in the kitchen. Ang batang babae naghugas og plato sa kusina. The girl, ang batang babae, Was washing, naghugas, a plate, og plato, in the kitchen, sa kusina. Luyo sa batang babae naay hinalay nga sanina. Behind the little girl, there is hung clothes. Luyo sa batang babae naay hinalay nga sanina. Luyo, behind, batang babae, little girl, hinalay nga sinina, hang clothes, hang clothes. Luyo, behind. Batang babae, little girl. Ang batang babae naggamit og tubig sa palanggana. The little girl is using water at the basin. Ang batang babae naggamit og tubig sa palanggana. Ang batang babae, the little girl, naggamit, using, tubig, water, palanggana, the basin. Batang babae, little girl, naggamit, using, tubig, water. The father and son is walking at the seashore. Ang amahan ug ang anak naglakaw sa baybayon. Ang amahan ug ang anak naglakaw sa baybayon. Ang amahan ug ang anak naglakaw sa baybayon. Amahan, father, anak, son, naglakaw, walking, baybayon, seashore. Amahan, father, anak, son, naglakaw, walking, baybayon, seashore. Ang amahan nagkugos sa iyang anak. The father is carrying his son. Ang amahan nagkugos sa iyang anak. Ang amahan nagkugos sa iyang anak. Ang amahan nagkugos sa iyang anak. Amahan, father, nagkugos, carrying, iyang anak, his son. Amahan, father, nagkugos, carrying, iyang anak, his son. Ang dalaga naglingkod sa baybayon. The young woman is sitting at the seashore. Ang dalaga naglingkod sa baybayon. Dalaga, young woman, naglingkod, sitting, baybayon, seashore. Dalaga, young woman, naglingkod, sitting, baybayon, seashore. Nakit-an nako ang duha ka dakong bangka. I saw two big boat. Nakit-an nako ang duha ka dakong bangka. Nakit-an nako ang duha ka dakong bangka. Nakita nako, I saw, duha, two, dako, big, bangka, boat. Nakita nako, I saw, duha, two, dako, big, bangka, boat. Ang dalaga nagkaon sa kusina. The young woman is eating at the kitchen. Ang dalaga nagkaon sa kusina. Ang dalaga nagkaon sa kusina. The young woman, ang dalaga, eating, nagkaon, at the kitchen, sa kusina. The young woman, ang dalaga, eating, nagkaon, at the kitchen, sa kusina. Ang putyukan ibabaw sa puti nga bulak. The bee on the top of the white flower. Ang putyukan ibabaw Sa puti nga bulak. Ang putyukan ibabaw sa puti nga bulak. The bee, ang putyukan, on the top, ibabaw, of the white flower, sa puti nga bulak. The bee, ang putyukan, on the top, ibabaw, of the white flower, sa puti nga bulak. Daghang salamat sa pagpaminaw o pagtan-aw. Thank you so much for listening and watching. Daghang salamat sa pagpaminaw o pagtan-aw. Daghang salamat sa pagpaminaw o pagtan-aw. Thank you so much for listening and watching. Daghang salamat sa pagpaminaw o pagtan-aw. Thank you so much for listening and watching. Daghang salamat sa pagpaminaw o pagtan-aw. Kita ta sa sunod. See you next time. Kita ta sa sunod. See you next time. Kita ta sa sunod.